Duha ka mananagat ang nakalingkawas dihang nasunog ang ilang gisakyang motorized bangka sa kadagatan nga sakop sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Ari ang report ni Argil Relator. Gilamoy sa dakong kalayo kining motorized bangka samtang naglayag sa kadagatang sakop sa barangay Salabayon, Jose Abad Santos sa Davao Occidental Huwebes sa buntag. Lana. Gitabangan na sa mga personahe sa Coast Guard ug mga mananagat sa pagsablig og tubig dagat sa bangka aron mapalong ang kalayo apan naug daw na kini. While pumapalaot po yung na bangka ay naka-encounter sila ng engine failure, engine trouble at nagresulta po ng lumabas na puting usok hanggang sa magkaapoy. Gilayon matud pa nga nakaambak sa dagat ang magsuong mananagat nga sakay sa maong bangka. Hinoon, ana sila sa luwas nga kahimtang. Sa investigasyon, gikan ang bangka sa Balot Island, pauli sa barangay Balangunan. Advice ko lang po sa mga mangingisda, kung dyan sa part ng Balot to Balangunan, agahan nila ang pag-alis galing sa Balot o galing sa Malabinoang, vice versa, para hindi sila maka-encounter ng malalakas na mga alon. Ginasuta pa ang danyos sa maong nasunog nga bangka. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.